Hi guys! So hello mga kasari. So for today's video guys, kay mukaon ko og prutas o kaning mga prutas guys, mahimo jud ning fruit salad sa akong tiyan kay nagklase-klase naman lang ni. So nag-cravings ko, so gusto ko mukaon. So ingani bayad jud ko guys kay hangol. So ko gusto ko mukaon, mo kaon. So akong gipangpanitan kay gusto ko mo kaon. So akong ipakita na sa guys. Na ato diri manggang hilaw, manggang Cebu daw ni siya. So tag 80 kaing kilo ani palit na ako guys. Tapos kanina atay apple, then na ako'y pinya, ug na ay mani, tapos alamang asin. So dagan kay tag prutas guys no. So dagan kay tag kaunon. So sa palengke nga dako ni siya gipalit. Kato nakaadto ko palengke. So akong unang tinawan diri kay pinya, asin. So paborito kay nito ni pinya guys. Sit. Paborito kay ni pinya kay kada adto na kong palengke sa una. Hindi ko ni mawala ang pinya, nagapalit jud ko ani. Kaon ta. Maprut sarad guni sa akong tiyan ron kay lahi. Hindi man ako ni mahurot tanan pero sulod na ako ni sa rep. Pang tilaw-tilawan naman ako ni apple na pud ta apple. Gusto ko asin ng apple. Maput salad gini sa kuntian ron. Bo kaning mani dili na ako Gatag lang sa ako gabi kana nilungag man daw na or sinanga. Meron di akong outfit. Diba? Siya? Outfit ako ron. Napalit rin ako ng tag-cheese. Okay, ukay. So, kani akong gidress. Napalit na ako ng tag-cheese. Okay, ukay. So, ang atong testing na pagkaon, tilawan kaning mangga. Di ba dyan ako ni marot, kaya dagan na kayo. Sulod na ako ni Saret para ako rang kuto-kuto ng makaon ko. Anara, alamang. Mangga. Ginisa ni nga alamang, guys. Manggang Cebu man daw ni katundag ko kayo. Pangsulod na ako ni sarip niya. Kaya di man dyan ako ni mahurot. Dagkan ra kayo Ay, kalami. May Dagko ra kay pagkahiwa po. Daghan kayo sa kabawl. Last bowl.
panglasbon nga tilaw. Nagkaon o makimaritis pa sa gawas. Hindi siya astom ang mangga. Man ako kaon. So, man ako kaon guys, kaya nagalaburuto na akong tiyan. Siguro, mag-namix ng prutas dito sa akong tiyan. Nag-anaan na ako, murag lain naman. So, kani, ipangsulod na ko ni. Kani, isulod ako ni sa ref. Kani, isulod ako sa ref. Kani, ibalik tapos ako sa ref. Kani, dirira ni. So, moro to guys. So, thank you for watching. Bye-bye. See you next time. Babu.